konnichiwa minasan, ikaduhang shout out minasan. Shout out sa mga parinti minasan sa kapatagan nga side. Sa akong mama sa Laro del Norte, Auntie Ami Alpichi, Uncle Jun Alpichi, Uncle Tata, Papa Pidong, Mama Norma, Indechik Alpichi, si Jilay, si Junjun na sa Cebu, ug uban akong mga parinti diha, mga Alpichi, Surdilia og Wastumban. So mga pagumangkon ako og mga kasin ako diha, lumaptod family, masadaghan sila diha. Inside sa akong papa sa Sapang Dalaga. Tutuwa ako sa kanya. Sa Sapang Dalaga. Kinig. Sa Concepcion, Misamis Occidental. Kay Auntie Helen, I love you Auntie Helen, I miss you. Sa mga igagaw nako, sa akong lolo, mga iyan, mga gumapit family, itol family, suminggid family, o amping mo kanunay. O salamat kay minasan, mintas gawon na ko kunting minasan. Naglibog ko. Saka gwapo sa among na-enjoy diri sa farm. Salamat kay minasan.